Tulo ka tawo nadakpan human nila gikulata ug giilog ang armas sa gwardya. Foreigner og bayot nasakpan sa ilang binuhatan sa parking lot, gipangdakop. Korte mimando sa pagsikop sa gwapang shoplifter nga si Jobel. Bono sa City Hall iparelease sa City Council karong Setyembre 15 apan walay budget nga giaprobahan ang konseho. Gobernador ug mga sakop sa sangguniang Padalawigan mutuki sa gitanyag nga 500 million pesos ni Mayor Michael Rama alang sa mga yuta sa probinsya nga dili na nila mapaningil sa ilang gibaligyaan. May hapon Sugbo, Kabisayan. Sugod karong adlaw naagian na ug balik sa mga truck ang St. John Paul II Avenue o ang kanhid dalan San Jose de la Montaña paingon sa Salinas Drive padung sa Veterans Drive. Lakip na ang iskina Tesda flyover padung sa Gorordo Avenue. Kahinumduman nga gisiradan alang sa mga truck ang maong mga dalan sugod sa alas 6 sa buntag ngadto sa alas 10 sa gabi kay gihimo kini sa ceremonial route sa mga delegado sa APEC alang sa ilang mga meeting nga gipahigayon sa Radisson Blu, Waterfront, Lahug ug Marco Polo Hotel. Nagsunod sa aksyon si Andrea Patanya. Ibalhin na sa Shangri-La's Mactan Resort and Spa ang mga APEC meetings karong simanaha, mao nga gihunong nasabang implementasyon sa APEC truck ban sa dakbayan sa Sugbo ug gipamalik na sa ilang orihinal nga mga assignments ang mga traffic enforcers. Bisan og gilibkas na ang APEC truck ban gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi, buti pa hinumdum sa sitom nga nagpabilin gihapon ang naandan nga truck ban base sa City Ordinance gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa buntag ug gikan alas 4 sa hapon hangtod alas 7 sa gabi. Maagian na sa mga jeep de pasahero ang St. John Paul II Avenue, partikular na alang sa rota nga 04L, 03Q, 06H ug 03A. Gikalipay kini ni Noy Lito kaysa gipahigayong rerouting ni menos ang iyang kita gikan 500 pesos ngadto na lang sa 200 pesos matag adlaw. Mas di kayo mo kakuha pasero dito? Nga naman? Ang mga pasero, nakay na mga kwan. Kaya ang suruan, kidik sa magulon. Unya, Wala yung pasero mo to? sa inyo ha? So karon nalipay mo? Oo. Kay, Wala yung mga pasero di kawat. Nalipay sab ang mga commuters hilabi na kadtong mga manimbahay dinhi sa Carmelites nga nagsigi na lang og lakaw o sa kayog habal-habal sa nangaging mga adlaw. Mas sayon na siya, mas dali. Kaysa katong wala ang 04L diri maghabal-habal man ko. Yeah. Wari ko Carmelite, tag 30 ang plate. mo ba? Oo, mas ekonomiya gyud nga nibalik ang ruta sa 04L. Duna na sa mga jeep nga makapasakay na og mga pasahero sa SM Terminal. Apan ang mga PUJ padung Pardo nga 10H ug Labangon nga 12I dito gihapon ma-make up ug mo-drop sa ilang mga pasahero sa may Dan J. De Vera. Samtang kadtong mga PUJ gikan sa Mandaue, sa MJ Cuenco gihapon paagiun padung sa Dan Hill Tudtud. Mato di CCTO Operations Head Joy Tumulak, gituyo nila nga di tanang PUJ ang makaagi sa St. John Paul II Avenue aron ma-distribute ang traffic. Mi pahimangno na sa kinidaan nga ang APEC rerouting og truck ban mahimo nilang ibalik karong Enero sunod tuig alang sa International Eucharistic Congress nga ipahigayon sa pavilion sa St. John Paul II Avenue. Doon ay posibilidad nga mao na mahitabo. YPUJ nga makasud sa J. Luna. Sa pagkakaroon lang, ato silang ipabalik og suod, pero during sa IEC, same gyapon YPUJ nga makasud. Kung gilibkas na ang APEC whole-day truck ban sa Cebu City, ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue Kuntim, gihangyo ni Police Regional Office Director Prudencio Tom Banyas nga i-extend ang whole-day truck ban sa Uwano Avenue, Soriano Avenue ug Dan Plaridel hangtod ug mga adlaw kay kutob September 8 pa ang meeting sa Radisson Blu. Magpabilin gihapong full force ang deployment sa ilang enforcers tibuok semana kay mag-assist sila sa pagbiyahe sa delegates gikan sa Radisson Blu padung sa Shangri-La. Why traffic rerouting nga ipatuman sa Mandaue ug igor ang hatagan og prioridad ang APEC delegates. Actually ma'am, wala tayo giusab. Same lang sa katong usual nga mga delegates nga kwan. So ang ato lang gyud nga gi-kwan is kahibaw lang ta kung ang mga delegates mo biya na sa ilahang area or gikan sa hotel or gikan ba sa airport.
at least man lang kay kuan mo ang gusto mo lang traffic lights na to mag-flashing lang kay o once good ang traffic light mag-stop so stop gid sila. So security purpose lang pod mo nang nihangyo sila nga mahimo mapalong ang traffic light or i-flashing lang na to para diretso-diretso na ilang kuan. Sa phone interview kang Frank Brazil, ang pangu sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu, gipahibaw ni ini nga way rerouting og major changes sa mga kadalanan sa maong syudad. Paagian gihapon og mga PUJ ang dan padung sa Shangri-La, sanglit wa sila'y alternative route nga matanyag ngadto sa mga jeepney drivers. Siguraduon lang nila nga full force ang ilang deployment ug mas striktong ipatuman ang traffic laws aron hapsay ang dagan sa mga sakyanan alang sa APEC delegates. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenya. Gipugnan sa mga kapulisan ang mga 8 pundok nga nagrally atol sa senior officials meeting sa Asia Pacific Economic Cooperation. Bisan og way permit, gihatagan sila sa kapulisan og 5 ka minutos alang sa pagpadayag sa ilang pagprotesta batok sa APEC. Ang aksyon gisundan ni King Perez. Unsa ang kasabuyo nato 26 na katuig nga miyembro kita sa Asia Pacific Economic Cooperation. Tensyon tali isa sa kaplatoon sa Regional Public Safety Battalion ng mga rallyista mitumaw atubangan sa Radisson Blu niadtong Sabado sa buntag. Sulod sa Radisson Blu nagmeeting ang mga delegado sa 21 ka mga member economy sa APEC. Ang mga nagrally nanawagan nga ibasura sa Pilipinas ang APEC. Gitugutan ni Cebu City Police OIC Marciano Batiancela ang ilang pagprotesta. Ubos sa kondisyon nga himuon lang kini sulod sa 5 ka minutos. Bisan og walay permit gikan sa City Hall. Tungod kay kuwang nga 5 ka minutos nga gihatag kanila, nagmagahi ang mga rallyista sa pagpahawa og suway nga giabog sa kapulisan. Ug alang sa pagpameno sa tensyon, gipanghatagan sa kapulisan og buwak ang mga nagrally. Para asa man na? Explain daw. Explain sa. Ay wala ko. So na. Mga kapulisan nga nagdag mga batuta, nagdag mga taming, aron among ipabot. Mawala mi kauyon sa Asia Pacific Economic Cooperation. Kagihimo karon nga meeting dinhi sa Cebu. Bisan pa nga gitugutan ng mga relista nga magprotesta karong higayuna hangyo sa pulisan nga dili lang unta sila magrally sa mga dapit kundi gipahigayon ang mga APEC meetings. Alang kang Senior Superintendent Patiancela, mahimo ang mga rallyista nga magpadayag sila mga sentimento sa laing mga dapit nga layo sa venue sa APEC meetings. Well, sa alikunta, among ihangyo nga dili na lang ito sila nga magbuhat og laing mga rally. Kay kani sila mamanggihapon sila ang una nya karon ikaduha na nila. Kinahanglan respetuhon nila ang katungod namo nga magprotesta. Managlahi ang reaksyon sa mga yanong Subuanon. Katungod na nila nga magrally tungod sa atong kalisatan. Ngita tag kwarta nya, ngita tag rally. Matud pa sa Executive Director sa APEC Secretariat, dunay 3 ka mata nga makabenepisyo ang Pilipinas sa APEC. Lakip niini ang pag-apil sa agenda ang pagpalambo sa micro, small and medium enterprises, services ug trade sama sa cross-border trade ug resilient communities. Ilasab nga responsibilidad ang paghimo sa draft sa Free Trade Area for Asia and the Pacific o FTAP nga mao'y basehan unya sa free trade sa mga APEC economies. Gipanguluhan sa Estados Unidos ug China ang pagtuon ug ang final study ini ipresentaron niya sa sunod nga APEC Summit sa Peru. We've agreed what should be in the study, but it's a big study going on. It's involving all 21 economies. They're all contributing to it. It's too early to give you any information. Apan ko ng 8 pundok ang pasultihon, way kausaban nga nahimo ang pagsalmot sa Pilipinas sa APEC. Padayon ni taas ang walay katrabahuan, padayon ang kagamay sa sweldo sa ato mga maumo o nakapasakit magyon daghang mga nagtubo ng mga kabos. Usa ka non-binding cooperation ng mga kasabutan nga maumol sa APEC tali sa 21 ka mga ekonomiya nga nasugdan pagkatapos sa Cold War sa US ug Soviet Union. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Nagdinaot ang tigpamaba sa APEC Summit nga di ra maapektuhan ang mga meeting sa mga ipahigayong rally batok sa maong kalihukan. Nasundan ang aksyon ni Leslie Caminade Vistil. Girespeto ni APEC spokesperson DFA Assistant Secretary Charles Jose ang tanang gipahigayon nga APEC rallies. Mato niini nga ang tanan dunay kagawasan nga mopadayag sa ilang tagsa-tagsa ka mga nahuna kunwa kini makauyon sa usa ka kalihukan o butang nga gipahigayon. Panghinaot lang niya nga di musangko sa pagpanakit o kaha pagpangguba og mga butang aron di magkagubot.
Dugang niini nga di unta mabalda ang mga meetings nga himuon sa mga delegates samtang dunay lihok protesta. Philippines is a democratic country, no? We respect yung their right to exercise yung kanilang freedom of expression, freedom of peaceful assembly. Of course, basta walang hindi magre-result sa injury o damage to property or loss of life, no? Tsaka hindi madidisrupt yung mga meetings na ginaganap ngayon dito sa Cebu. Nang hinaot sab si Jose nga nakaabot na sa buhatan sa Philippine National Police ang alegasyon sa mga batanong aktivista nga nangangkong gipangharas sa kapulisan. Kahinumduman nga ni atong miaging simana, dunay hitabong tensyon tali sa kapulisan ug sa mga batanong rallyista nga mipahigayon og kalihukan sa may Radisson Blu, ang usa sa mga venue sa APEC Summit. So, I'm sure nakarating sa pamunuan ng PNP mga ganyang klaseng mga complaints, and I'm sure iniimbestigahan yan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Human na hagbong ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa miaging tuig sa report card sa Civil Service Commission sa Anti-Red Tape Act labot sa pag-deliver sa basic services. Kaganiha gipasigarbo ni Vice Mayor Edgar Labella ang nadawat nga report card sa mga buhatan kay nakapasar ang syudad karong tuiga. Apil sa rekisitos niini ang pagbutang og charter sa matag opisina ug ang pagbutang og ID sa matag empleyado ingon man wa sab sila lunch break. Gibutyag sa Vice Mayor nga bisan pa man ang nakakuha og 86.06 nga grado ug ana sa category nga good ang dakbayan, kinahanglan gihapon nga palambuon og maayo ang ilang serbisyo ngadto sa katawhan. Subay sa report card sa Civil Service Commission nasuta nga nakakuha og 100% nga grado ang Cebu City Government sa pagpatuman sa no noon break policy. 95% niini nga way mga hidden cost ug 89.63% nga nagsulob og mga IDs ang mga empleyado. 81.08% sab ang nakuha sa syudad sa pagpatuman o pagbutang og public assistance o complaint desk. Good, better, best. Never leave it rest till your good is better and your better, best. Mo gini akong ganyan sana. Good, better, best. Natugaw ang kahinanok sa mga residente sa sitio Mayupay sa Barangay Kiot, Cebu City niadtong Sabado sa kadlawon tungod sa pag-ulbo sa sunog. Daling nakatap sa laing duha ka mga balay ang kayo nga gingong nagsugod sa wa na gamitang lawak sa pamilyang Lape. Taud-taud na nga way nagpuyo sa maong lawak ug giingong ang mga karaang linya sa kuryente ang hinungdan niini. Daling nakaresponde ang Pardo Fire Station maong daling napaong ang sunog sud sa 5 ka minutos mao nga duhara ka balay ang partially burned ug usa ang naugdaw. Nagbilin og 50,000 pesos nga danyos ang maong sunog. Sugmasan ako, atong anak sunog sunog. Dira sa lain bay. Dito na ako po taas. So ang kapasible po sa sana is electrical kay sulti ang nalas nga ni so gabi nga nasa gikuha pero di pa sila pwede mag-stand na yung lugar kay ilan nang gi-reserve kung mari. So with regard sa fire alarm wala tanan yun. Pakigtagbo una si Governor Junjun Davide sa mga sakop sa Hunta Probinsyal aron konsultahon ang tanyag sa dakbayan sa Sugbo alang sa kasulbaran sa 93-1. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Hangtod karon wa pa makadesisyon si Gobernador Junjun Davide kung dawaton ba niyang tanyag ni Cebu City Mayor Michael Rama nga 500 million pesos agigbayad sa 93-1 kung ang mga provincial lots nga but paliton sa syudad. Makigtagbo pa si Davide sa mga sakop sa Provincial Board lakip na sa Technical Working Group on Provincial Properties aron tukion kini. Apan siya na mahayag nga gikonsidera sa Kapitolyo ang maong tanyag sa mayor. Well, the price itself, ang affordability sa mga homeowners, mga homeowners. Usa sa nahuna-huna niini ang posibleng land swapping nga unang gisugyot sa duha ka habig siyam katuig nang milabay dihang Vice Mayor pa si Rama ug konsehal si Davide. Kaya di man lang 93-1, no? It covers, and that workshop covers other properties owned by the province, not covered by the 93-1 ordinance. So tala lang, wholesale na lang.
Matud sa gobernador, hangtod nga di mauyunan sa Kapitolyo ug Hunta Probinsyal ang maong isyu, magpabiling di mapirmahan ang proposed Memorandum of Agreement nga gisukip sa suwat gikan sa buhatan ni Rama. Base sa inventory sa syudad, ang lalawigan dunay 51 ka ektarya nga luna gikan sa 11 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Gwardya sa convenience store sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City gikulata sa tulo ka customers nga hubog. Nasundan ang aksyon ni Ryan Sorote. Nagkayamo katog dunay dugo ang suli ni convenience store sa Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Human gitabangan og kulata ang gwardya nga si Robert Ducoy sa tulo nila ka customer. Matod sa investigador nga nagsugod ang kagubot, dihang nagbugal-bugal ang regular nga customer sa tindahan nga si Luther Joy Molina, pinagi sa pagdukdok sa glass wall. Permirong ating, mo aral niya gibadlong, permirong hapak-hapak ba? Mato nga, matupan niya sa kaduha, sige na magyugo ng murag, kanang sagunso naman ang paghapag, maadlok like kuno sila kay nakuno sila ikuan niya nga, once na mahitabo nga damages or kawat niya sila. Ikuan sila ha, ipatong sila ba? Gisita sa gwardya si Luther, apan migara kini, hinungdan nga gikomplantase sa gwardya nga minisulta sa pagbunot ini sa iyang armas. Apan milaban ang mga higala ni Luther nga silang Joel Rivera og Rolando Arniela og dungan nga mihamag sa armadong security guard og ilang disarmahan dayon kulata. Misibat ang tulo samtang nagpatabang sa pulis ang biktima. Nasigpatan ang tulo nga nagsakay og di pasiruan nga motorsiklo hangtod nga nadakpan sila sa may barangay Gabi sa lungsod sa Cordova. Giangkon sa tulo nga nakainom silang ilang nakulatahan ang gwardya isip depensa kay may bunot kini sa service firearm. Wasab ko na nila tuyua nga madala ang armas sa gwardya tungod sa ilang kahadlok ug karatol human sa hitabo. Siya, paglingin ako, nagsimbagay na sila. So siya, pagtanaw ako, kay di una naman siya, birahan naman siya sa gwardya. Iyang giluparan, ana ba? Iyang pinsahan, para was mubuto. Kaya kung mubuto to, patay, di ka biro. Patay. Kailangan akong gwardya dyan. Anong gawin mo? Giroon din na siya. Night, kumidya ba? Sungsungog ba niya? Iyam nung kung gitiunan. Murag iya ambot na. Wow kabaw kung nakuhan ba ito yung una-una? Na puno ba? Suko ba? Suka mo na doon. Pagpangawat, physical injuries o paghubog-hubog ang atubang subong sa tulo ka madnakpan nga mga taga-barangay Margordon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Sa kalambuan sa politika, 19 ka mga opisyales gikan sa lungsod sa San Remigio na nung paisip sakop sa Liberal Party. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rossi. Nanumpa atubangan kang Gobernador Junjun Davide ang 19 ka mga opisyalis sa lungsod sa San Remigio nga gipanguluhan sa ilang mayor nga si Mar Martinez. Sa mitambong, duha ang mga municipal councilor samtang 17 kanila ang mga barangay kapitan. Unom kanila ang bag-o og mitapon sa Partidong Liberal. Di sama sa ubang distrito nga samok ang pagpili sa mga posibleng kandidato apan matud sa mayor. In politics, you know, there's going to be a little maybe realignment. Some people will feel slighted, some people will be happy, but eventually before the filing, I'm sure everything would be in place already. Si Davide siyang bahin mihangop sa maong kalambuan sa dagan sa politika karon. Malaumon siya nga madugangan pa ang mga buot mutapon kanila sa dili pa ang filing sa Certificate of Candidacy karong Oktubre. Salamat sa Ginoo, okay man kayo ang 4th District na may not unlike kanang sa kanina itabo pero mapangitaan na tanang solusyon tingali. There may be some difficult decisions to make, hard decisions to make, pero that's the reality yun sa politics. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi.
Nagpahigayon og forum ang Philippine Information Agency alang sa mga tinun-an gikan sa nagkailaing tunghaan sa Subo kini aron mapaabot kanila kung unsay katuyuan sa APEC Summit. Nagsunod sa aksyon si Leslie Caminada Vistil. Mga student writers, editors ug vloggers gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa Cebu ang misalmot sa mong kalihukan nga nagtumo nga mapahibaw sila kung unsay katuyuan sa APEC. Giagni sab sila sa Philippine Information Agency nga gamito ng ilang abilidad aron mapasabot ang ilang mga kaubanan kung unsay kaayuhan nga mahatag sa APEC sa umaabot nga mga panahon. CPIA Undersecretary Marie Kenyena mo'y usa sa mga guest speaker ug mipasabot sa katuyuan sa APEC. When we host APEC, we don't just say, okay, come here to our country. No. We look at them straight in the eye and say, come here to our country because we are proud we're Filipinos. Come here and let's discuss trade. Come here and let's discuss agreements because we are ready. Because we are skilled and equipped. Because I'm a Filipino. And this is what it's all about. You look at it, and you move 5-10 years forward and say, wait, the APEC before has produced this. So who am I to say that this APEC will not produce other great things also? Gumikan sa maong forum, nausab ang panglantaw bahin sa APEC ni Rona Joyce Fernandez, usa sa mga partisipante. Matod niini, iyang gamito ng iyang abilidad sa pagsuwat aron iyang mapasabot ngadto sa mga kaubanan ang iyang nasabtan sa maong forum. As a member of the school publication, I always believe that the right is to choose. We choose kung unsa to'y pakita sa katawhan, kung ato'y pakita nga bati ni siya, bati jud ang pagtanaw sa mga tao. But if we stay objective nga na siya bati, na siya nindot, and we leave our audience, our readers sa decision kung unsang ilahang stand, asa sila padung, kay more na siya important. Kita igora ta ni open sa idea. Ang pinaka-important ana is maka-formulate sila opinion on their own. Dili ta mo kuan nila influence, but we are just eye-openers. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Sugod karong Disyembre hangtod Nobyembre sunod tuig, mahimo nang makapasaylo ang mga pare sa mga nagpa-abort kini subay sa Jubilee Year. Giinstall na sab ang ikaduhang auxiliary bishop sa Sugbo nga si Bishop Oscar. Usa ka waray nasundan ang aksyon ni Andrea Patenya. Gihangop ni Archbishop Jose Palma ang gianunsyo ni Pope Francis nga mahimo nang makapasaylo sa sala nga abortion kung pagpakuha sa gisabak nga bata ang mga pari karong extraordinary Holy Year or Jubilee nga dunay tema nga mercy kung pagkamaluluyon. Magsugod kini karong Disyembre 8 hangtod November 20, 2016. Ang abortion giisip nga mortal sin sa Katolikong pagtulunan nga dunay silot nga automatic excommunication nga malibkas lang sa piniling opisyale sa Katolikong simbahan. Kaniadto bugtong obispo, missionary o chief confessor sa usa ka diocese ang makatanyag og absolution alang sa maong sala apan gi-extend na ni Pope Francis ang maong pribilehiyo ngadto sa mga pari sugod karong Jubilee Year basta maghinulso lang og tarong ang usa ka babay. I am very happy because of course for many years the emphasis was to make the person realize the gravity of sin. That's why there are only limited number of people who are instruments of the mercy and forgiveness. But without watering down that reality, some sins are really serious and some sins are really grievous. Yet, the Pope is underlining the fact that, yeah, we may be sinners, we may be, grievous sinners, but the love of God is much, much greater, no? Mato ni Archbishop Palma, di unta usikan sa kababainhan ang maong oportunidad, samtang alang sa mga nagsabak nga anaa sa lisud nga sitwasyon, mangayo unta silag inspirasyon sa mahal nga Birheng Maria nga magsaulog sa iyang adlaw nga tawhan ugma. Almost always, they have no fault na. And they suffer the consequence. So, as we say, may we value life, pray to Mama Mary. Sometimes we are afraid we may not give them a bright future, but sometimes we will be surprised if you have trust that what we thought is a difficult thing becomes possible and a pleasant surprise. So my point lang is life is precious. Ask Mama Mary to assist us and inspire us in moments when we feel like giving up.
Gawa sa maong announcement ni Pope Francis, giisip sab nga dakong grasya sa Arsobispo ang pagka-install karon sa ikaduhang bagong auxiliary bishop sa Sugbo nga si Bishop Oscar Florencio nga gikan sa Leyte. Kay numduman nga unang gi-install niya atong miaging buwan si Bishop Dennis Villarojo. Mularga pa dong sa Roma ang 49 anyos nga si Bishop Florencio alang sa seminar sa mga bagong obispo ug inigbalik niini dinhi sa Sugbo sa Santo Rosario Parish kini i-assign. Dako ang pasalamat sa waray nga obispo sa labaw nga makagagahom sa iyang bagong tahas, lakip na sa iyang pamilya, sa mga opisyales sa simbahan ug sa iyang mga higala ug kaubang pari nga kanunang mipakita sa ilang suporta ngadto kaniya. Expectations, daghang ko i-expect, the good and the bad, no? The good na nga ako sad maka-cut-on pod sa tanan ng mga buluhaton isip ko sa ka-obispo. The bad siguro basig dili mo ayon sa ako sa akong pamaagi kay natural ra man na, no, kay ako sa kawaray, no, og Cebuano usahay daghay mga kuan-ana, no, mga inconsistencies dili gud magkasinabot, pero I will have to try, no. Inatuntan tanan ng mga taga Cebu mo sa iya makig every time will help him in all his task that he will undergo. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Di pa mabalhin katong pari nga gipasangin lang nanapat og tindera kay nagpadayon pa ang investigasyon bahin sa hitabo. Mubalik si Andrea Patenia. Gipahibaw ni Cebu Archbishop Jose Palma nga magpabilin usa sa iyang parokya sa St. Vincent Ferrer Parish sa Barangay Bituon sa lungsod sa Dumanhog si Father William Ibanez, ang pari nga gipasangin lang nanapat og usa ka tindera. Matod sa Arsobispo, giadto na ni Monsignor Ray Peñagunda ang Vicar General sa Cebu Archdiocese si Father Ibanez ug human kini nanguha og mga detalye kabahin sa maong gitabo, wala mihukom si Peñagunda nga ibalhin og laing parokya ang pari. Nagpadayon gihapon ang ilang investigasyon kabahin sa kaso ug di kuno makatarunganon kung ipaubos dayon sa preventive suspension si Father Ibanez atul sa investigation. It is not also fair, no, to suspend a person while under investigation because suspension in the charge means almost like you are judging him already because when you suspend, he could no longer fulfill his ministry. So we wait. Doon na plano ang mga residente sa maong lugar nga muhimog signature campaign aron ibalhin si Father Ibanez ug andam ang Arsobispo nga maminaw sa habig sa mga parokyano. That is the people's prerogative. No, we will listen to that. No, there are instances when some people, because of their own assessment of the way the priest performs in the parish, no, might act that way. We also try to look at the merit of that complaint. No? But as we said, like anybody else, each one should be given a chance for investigation, for what we might say a fair play. Each one should also try to be able to speak his side, no? And just as in the court, no, the church is also our own court, no? Pangutanon pa ni Palma si Monsignor Peñagunda kung angayan ba nga mangayo og pasaylo sa tindera si Father Ibanez apan kun ang Arsobispo ang pasultihon, angayan gyud unta nga itratar og tarong ang mga babay. I'm really sad, no, kasi normally like you should be gentle with the women, no, we should be understanding, no, we should para mauwa ko ba nga babae man magbatukan, no, but we do not judge what happened man, so pero in general, di ba, kamo, no, you're very gentle with the ladies, di ba, no, and dumuwa ko ba, pero we do not judge, no, so tanawa lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Andrea Patenia. Nunot sa gipanglangtawan nga strong El Nino, ang Provincial Agriculturist Office nangandam na alang sa niini pinagi sa paggahin og pondo. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Nangandam na karon ng Provincial Agriculturist Office sa Kapitolyo sa gikabalak ang strong El Nino nga moigo sa nasod. Gipaybaw ni Roldan Sarahena nga doon na sila proposed budget nga moabot og kapin 15 milyones pesos aron mo'y gamiton paghimo og water catchment ug water impounding facility gawas sa laing pondo alang sa production support ug training sa mga mag-uuma. Katong ato mga LGUs nga ni adapt sa FSTP program will be provided with 1 million each
katong mga LGUs. Nya padayon ang atong katong agri-fishery insurance nga 10 million po next year. Giaprobahan na sab ni Governor Junjun Davide ang purchase order sa mga drums nga magamit sa mga LGUs ning panahon sa ting-uwan. Apan problema sa Agriculturist Office kay wa pay supplier nga makahatag kanila og 1,300 kabuok nga mga plastic drums. Ang end user like us, di jud me allowed to negotiate for a supplier. Kanang kami may mangitag supplier, di allowed. Nasayran nga ning kasamtangan, 6 milyones pesos na lang ang nahabiling pondo sa Quick Response Fund alang karong tuiga. Busa pa dayong awhag sa Kapitolyo sa mga mag-uuma nga magtanom na lang og mga lagutmon nga daling anihon. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Buot sa mayorya sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga ma-release ang Productivity Enhancement Incentive Bonus sa mga empleyado karong petsa 15. Apan walay budget nga giaprubahan ang City Council. Ang aksyon sa Konseho gisundan ni Ray Pasaporte. Giauhag ang Executive Department sa Dakbayan sa Sugbo sa paghatag sa Productivity Enhancement Incentive Bonus sa mga kawani sa City Hall. Si Konsehal Margot Osmeña misangat sa usa ka resolusyon nga ma-release ang bonus karong Septembre. The resolution is good, but we cannot do that unless there's a resolution. There's an ordinance approving the supplemental budget 1. Apan wala pa maaprubahi sa konseho ang supplemental budget number 1. Di nagahin kini og kapin sa 77 million pesos alang sa maong bonus. If we will approve the productivity enhancement incentive, what will happen to the other items that was proposed in the supplemental budget? Mikabat og 3.32 billion pesos ang gigahin sa City Hall alang sa supplemental budget number 1. Kinabag-an sa mga sakop sa konseho nga kaalyado sa BUPK. Buot pa nga mutuki og maayo ang uban nga unod sa supplemental budget. By the treasurer herself that the subsidy for the PEI to the special accounts is questionable, but they are going to get approval. So buot unta nila nga dili malakip sa supplemental budget ang pondo alang sa bonus. Kay matud nila, malangay pa kini. Of course, since we have approved first the PEI, we will disapprove first the other items, and we will let the local finance committee submit again another supplemental budget. Dili usab sila gusto nga kuhaon ang pondo sa bonus gikan sa halin sa yuta sa SRP. Diwa herself said na naamagkwarta even before the sale of the SRP. So nga naman, di nila magamit. Hindi, nga naman, ang ako lang ba, kung naikwarta even before the sale of the SRP, then why don't we just use that? Any public fund that should be taken out from the coffers of the local government must only be released through the passage of an appropriation ordinance. So the resolution passed was not Because it would not be sufficient because it should be an appropriation ordinance. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gibuksan kagahapon ang Annual Broadcasters Month sa mga member broadcasting stations sa Sugbo sama sa TV5 o Radio 5. Gihimo sa Aznar Coliseum sa Southwestern University ang opening ceremonies nga gisugdan pinaagi sa usa ka santos nga misa. Ang usa ka buwan nga kalihukan dunay tema nga kauban ang mga broadcaster sa pagtambayayungay. Duna pay raffle nga gihimo, mga parlor games, basketball ug volleyball tournaments. Gihimo sab ang Indigay sa Mr. and Miss KBP 2015. Diin silang Irish Lesenia ug Roy Jimenez sa IFM Cebu sa RMN Network. Maoy napiling mananaog ug sila maoy mo representar sa KBP ngadto sa Mr. and Miss Press Freedom karong buwana. We would like also to introduce King Paris, our former usa ka langyaw ug usa ka bayot gidako puman masakpi sa ilang malaw-ay nga binuhatan sa parking lot. Ang aksyon gisundan ni King Perez. Unang gabi sa pagbisita sa Sugbo ni Peter Slavic nga taga Czechoslovakia. Usa sa una niyang gibisita ang nightlife sa Mango Square aron magparty.
Nag-abot sila sa crossdresser nga si Samuel Sauro, taga Sitio Laguna, Barangay Bulacau. Nabtan sa duha ka gwardiya ang ilang malaw-ay nga binuhatan. Matod ni Peter, gidala siya siyang gituhuan nga usa ka babay ngadto sa parking lot ug igo lang kuno gikuptan ang iyang kinataw. Me, and it was it. And then it was just boom, 5-second thing. But you did not remove your... Because what was stated in the police blotter is that you were able to remove your pants and then it happened. So I did not even touch my pants. Apan matod ni Sam, nasakpan sila sa gwardiya samtang diha siyang baba ang kinataw sa langyaw. Wa siya intensyon nga magpabayad sa pagbuhat sa ingon ug lingaw-lingaw lang kini alang kaniya. Just for fun na ganyan mo? But I'm hoping Si Peter nagkanayon nga tumo-tumo lang ang tanan ug may reklamo nga gibunog siya sa mga pulis sa dihang gidakop nga gipanghimakak usab sa mga pulis. Ako nila no nga kung magbuhat man jud sila ginana ato gyud sila sa lugar nga private. Alang sa Aksyon Bisaya, King Perez. Kaya nung kumantog katong lalaki, Attorney Georgia, membro sa One Direction? Buka po bitaw siya, in fairness. Wala siya kabantay, no? Kay Oo. ngit-ngit siguro. Kisa man ang gwapo mong pasabot. Okay. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!